Hi guys, daday Miss Amorita. Kauban na si... Wala, duha na malagyan ng buang. Duha bitaw, duwal. Buang ko no. Baba ka jud. Nice, lagi dani no. Hindi naman ko maligo kay... Sakit atang bilatian. Nice no. First time din na nakaanhi dani guys. Sa Cebu po sa Ocean Park. Wala na is lagi na ito. Gara, tagdarag, hagdanan. Ay. Ano ka kapag midyan? Sabi ko nga pagkaw na gano'n, rumang mahal na gano'n, katulad ng order mo dito. Wala na pag-minipis. Isa ka sir. Baga dyan Salamat day ko ni Ate Merby kay bisag asa sila makauban pag ko. First time na nakanhiraris Amorita sa Panglao Resort. Sa hinan din, nakadala Og sa wa pa. Agarang nadtuan nga nadakon Ate Merby Ocean Park og sa Sida Hotel sa Cebu. Og sa Mudala Resort, Panglao gyapon og dani sa Amorita. Hala nice lagi dani yin. Mga hindi lagi kontrol dito. Na alami magbubalitok. Na guys. Sa. Picture sa mi guys. Oh no, I forgot some of my stuff for over here. Hi. What are we doing? Shh. Shh, Gigi. Shh. Shh. Hindi mo picture ito tayo. Asa? Baru kagi kasal na to dapit. First time na nakanhi. Ni mo? Ha? Na all, third time. Ikatulo. Ay, ito ulit ha? Ilan ang tayo? Lubid ko orad doon. Ang your towel. Taba ching-ching. So, humana mig picture guys. Dari na po mangita at pamiglaing view. Nice lagi butongin to yin. Takitag mangga na niyo. Sabihin din. Nagmaritis ni lami kunusinan. Lingkuranan. Atos na yung mga pagkaon. Para sa'yo. Ikaw, Tilay, did you connect the Wi-Fi of your phone? No. Why? Bibi! Ba! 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 Little Mohan! Little Mohan! Peekaboo! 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 Kanina bang naghawid ni Bibi guys kay single. Baka naman. Bibi! Nice. Tili ko na te. Uy, ginuo ko gahang bilahan na nakita na ni. Yarabay, hampuong. Nagpusog na rin ang wow. Oh, I saw this goggles. It already came back, and it's gonna come back. Wow. Ito kami ng isang. Bibi JJ! Shh! Bibi! Ilay, pwede ablihan tong chip? Ang chip ba? Wala rin. Wala rin. Man nakag-video. I-video ko, mapriso ka. Di naman ko kay tugnaw. Nga, nanood at isa. Dili ko maligo kay tugnaw. Picture ko na tayo kabi. Pwede ko picture daw na, ba't yung picture? Hello guys, sumanademik pa ni hapon, dyan night swimming midari. Sa orasan na ron, yen. Ha? Ingani ra ko, til-til ra ko.
It's a prank. Maligo magud ko. Para makatry po kog ligo dani sa Amorita. Ano pa tayo tama haligo? At tayo tama haligo ma? Wa ko kay baw. Ibalik ko lang sa isa rin ha. Kuan mo siguro ta Audi musakay na tani. Sir Abby. Ingit na ko napamay stroller. Baw lagi. Who you thinking I am? Ingit na lang dito init at It's time to swimming. Laom yan? Bagyo por po ka. Asa may laom dapat? Ito kinukurang tugnawa man. Hindi mo kumaligo yan. Tugnawa. No guys, mga ligo dito ninyo guys. Shout out in. Bakit ang dami? Basig mo na namignaw. Irong subudan eh. yeah, it was guys. I-upload tomorrow. Oh, tugnaw. Di mo ko marina. Ano ito sa akong tawil hindi? Gwapo magkukuan guys. Kanang nagmang na dito sa nagkuan dito sa kanang nagkuan ang tawil. Nagkurag na ko mapagali pagsarong. Ano man na yun? Wak-wak. Iyat. Tugnawa guys. Sa oras ano mga mag-alas 9 na siguro ron guys. Ito na maghang alaga. Ito ni Ate Ilay. Naman namin nagligo ganyan. Diya ako na ron gabi. Ako kami di ay. Tugnawa din. Ngit-ngit. Okay naman. Ay. Super saan? Ala, ulit rin. Ito ana lagi ubo. Ingkaan magud po kog sinigang nga hipon. Ganahan magud kog favorite magud na ha. Dali, hindi ang. Hindi. Kakalimot kung giubo man day ko sige dito ko sigron. Galigo sa bugnaw, musud sa bugnaw. Patay ko sa mad si Aisha. Wala may bigay. Bitaw kay aircon. Mas na may bigay. So, aircon may kadoon. Ano ko na guys, lami ko na eh. Kaya sa aircon og naay kadog, ngarong na kay ka. Takjod, ba gadit. Nga na dyan, nga na dyan. Ito ka na dyan naman sa mga. Ha? Ito ba? Ito na dyan. O sa tek na dyan. Na dyan. Ay jud. Man may naandan, jud. Durog. Sa istorya, wala na dyan mo. Ito na kasi. Ito mo ka makapanggahi. Na dyan. Sabaw para magpinganod, dagi ko Yeah! Dami dito. Simpot. Picture tayo lang, mag-nari tayo. Magbrara ba? Sabi ko ito sinungkol. Balik na. Sa naulat ang sud. Ingati man good. Ha? Ingati man good banana. Halo. Mga ligo sa amin guys. Hindi rapad guys. Hello guys. Good morning. Padung dami mo. Ngaon og pamahaw. Baby! Gigi! Tapos sila. Tira. Hold tight, hold. Tira. Turin. Iki. Kamatayo ba't umitin ilaya rato? Ketawa. Mau pi ampang baby. Tira
Run, careful, Kate. Hold tight, ha? Hold tight. Wow, stinks so tiny. I always thought so long. That was fun. Ikaboo! Sleepy na mo, baby. Sig katawag si Suroy-Suroy. Whee! Like that, like that. Whee! There's barely enough space. Whee! I cannot even go. Whee! Whee! Hold tight, hold. Whee! Whee! Tiny foot. Whee! You're gonna Whee! hit this one, oh. Whee! Whee! Up your slipper. Hold tight. Whee! Enough? Whee! Hold tight. Whee! Hold tight. Whee! Up your slipper. Whee! Done. Whee! Whee! Hold tight, hold tight. Whee! Whee! You want? Whee! Just hold tight. Whee!